ay trahedya ang maging bunga nito. Ang nega mo naman. Sure ako dito. Okay na to. Wait lang. Huwag makontento sa okay na to, lalo na kung tungkol sa pagtatrabaho abroad. Alamin ang tabang proseso ng pag-abroad. Huwag basta maniwala sa mga pangako para hindi maging biktima ng illegal recruitment at human trafficking. Protect yourself, protect your family, and protect your future. Bago maniwala sa nagsasabing okay na to, bumisita sa Department of Migrant Workers o DMW para sigurado ka. Bisitahin ang kanilang official website o tumawag sa kanilang hotline. Your safety and your future are worth more than empty promises. Don't take the risk, be informed, be safe. Ang paalalang ito ay hatid ng Department of Migrant Workers Region 9 at ng 1116 DXAS, your community radio. Sinasabi sa John 3:16, sobrang mahal ng Diyos ang mga tao sa mundo, kaya ibinigay niya ang kaisa-isa niyang anak para hindi mapahamak ang lahat ng naniniwala sa Kanya, kundi magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Kaagapay, sinakop na ng kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo. Ang sala ko, ang sala mo, maging ang sala ng mundo. Ito ang panahon ng kaligtasan. Anyayahan siya sa iyong puso at isipan. Halika, sumunod ka sa panalangin ito. Panginoong Hesus, tinatanggap ko na ako po ay isang makasalanan at ang tanging makapaglilinis ng aking karumihan ay ang inyong kabanalan. Sa mga oras na ito, pumasok ka po sa aking puso at maghari sa aking buhay. Bilang Diyos at dakilang tagapagligtas. Linisin mo po ako mula sa aking mga kasamaan at tinatanggap ko ang biyaya ng bagong pag-asang makukuha lamang sa pagtitiwala sa makapangyarihang Diyos. Sa pangalan ni Jesus, Amen. This is your community radio, 1116 DXAS, communicating Christ in our world. Mga usapang pampamilya at mga usapin ng tamang pagpapasya. Abay, sasaan ka pa? E di siyempre, dito ka na makinig sa Family Matters. Isang mapagpalang umaga po mga kapatid at mga kaagapay. Good morning po sa ating lahat. Pati na rin sa buong Zamboanga Peninsula o sa Sulu Archipelago. Mga parikoy, hinaot nga anaa mo sa maayong panglawas. Puno sa kalipay gikan sa Ginoo. Mga parikoy, welcome na po sa laing edisyon sa atong Hashtag Monday. Karon nga Lunes, August 3, 2026. Dali ra kayo, no? Bagong Monday. Bagong Monday, bagong adlaw, bagong bulan, nining Agosto. No, naside ko parikoy nga tanang mga lalaki, excited na pod nga ang Ginoo magahatag kanato og grasya sa atong kinabuhi, pil na ang sakop sa atong panimalay. Hinaot parikoy nga hatagan og dapit ang atong kasing-kasing sa mga kalalakihan nga gitawag sa Ginoo nga magbando og magsilbing haligi sa panimalay sa matag usa. Kuparikoy gihapon nag-inusara niining ato ang programa pero naamo karon kauban ta ninyo. Ug ato ang hisgutan ang ato ang programa ug atong topic karong buntaga nga pinaagi sa kahanginan ug live stream aron magkauban kita sa pagtukod ug pagsemento sa atong panimalay uban sa pulong sa Dios. Ug karong butaga atong hisgutan ang kaning gitawag nga when men
return to God. Kaning gitawag igsuon nga sa pagbalik sa mga lalaki ngadto sa Dios. Mga parikoy, giawhag kamo nga pwede mo musalmot o muapil sa atong panag-istoryahay. Pwede kang mo comment sa or mo text sa niini nga numero 0916-296-6625 o mag-comment sa ating Facebook page. I-click lang nimo ang 1116 DXAS, your community radio. Ayan mga parikoy, sa dili pa ta moadto sa ato ang mga punto, upat ka punto ang atong hisgutan karon. Aduna sa ako'y pangutana kanimo parikoy, no? Karong Lunes sa buntag, no, while nagatubang ka sa imuhang adlaw-adlaw nga kabuntagon ug mga problema, ano medyo tayo mga kagulingong mga giatubang mga parikoy. Kaning pangutana, pila na kaadlaw o semana o tuig nga naglakaw ka sa imong kaugalingong kusog ug wala pa nakaduol sa Ginoo. Mao ni pangutana parikoy. Pila na ba kahigayon nga gitago nimo ang imong mga sala, no? Ang imuhang kabulagan kanang dili wala nimo gipanambaling ba o ang mga kasakit tungod sa kay ginahuna nimo nga kinahanglan kang magkaisog kay ikaw ang lalaki. Parikoy, sayon ra kaayo para kanatong mga lalaki ang magkaron ingnon nga okay ra ang tanan o magpalayo sa Dios tungod sa kaulaw ug sa garbo. Pan parikoy timani, paminawa kini parikoy ha. Ang tinuod nga kaisog sa usa ka lalaki dili makita sa pagtago sa iyang mga sayop, kundi sa pagpaubos o pagbalik ngadto sa Ginoo. Mabit na parikoy karon muntaga sa atong #Monday, no? Na niining atong edisyon sa Family Matters, no? Atong paminawon ang tawag sa Dios alang sa matag lalaki. Kanina akong gisulti ang atong topic pero usbon ako pagsulti aning gitawag ba nga when men return to God, no? Salihan kita mubalik sa Dios. Mao na parikoy ang pangutana nato sa atong kagulingon karong buntagon. Ug parikoy dili na ta maglangan muadto na ta sa ato ang unang punto nga atong hisgutan karon. Ang unang punto nga atong hisgutan parikoy kaning sa ato ang topic kani bang gitawag parikoy nga ang seryosong tawag sa paghinulsol. Nabutang ba sa imong kasing-kasing parikoy nga luyo sa imong pagpalayo sa Ginoo, no? Kay kita mga lalaki usahay, abi natog okay ra ka while wala ka diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero ambi nimo parikoy, naay seryoso ang tawag sa Ginoo kanato. Nga kita mobalik og maghinulsol ngadto kaniya. Tanawa ra gud parikoy ang giingon diha sa Book of Joel chapter 2 verse 12. No, kanang giingon bitaw di parikoy nga bisan gani karon nag-ingon ang Ginoo, balik kamo kanako sa tibuok ninyong kasing-kasing. Uban ang pagpuasa ug paghilak ug pagsubo. Giisa ang inyong kasing-kasing or kanang gisia ang inyong kasing-kasing ug dili ang inyong mga sapot. Kanang gitawag bitaw parikoy nga ang seryosong tawag sa paghinulsol o kaning the call to genuine repentance. Ang una parikoy ang ato makita diha nga bisan gani karon, no? Nang even now sa English nga pinulungan. Parikoy ang paglaom taliwala sa kalangan. Unang-una parikoy tagda ang mga pulong sa Dios. Nga kanang bisan gani karon. Sa kultura o kinaiya sa lalaki, parikoy dali ra kaayo kita mawad-an og paglaom kun makasala ta o kung doon natay napalayo ta sa Ginoo, no? Pan parikoy magunahuna ta. Kinahanglan hunahunaon gyud nato. Nga dugay na kaayo tapay mga panahon parikoy sa imong kinabuhi nga dugay na kaayo ka nga wala ka simba o wala ka kaluol diha sa presensya sa Dios. Eko na kaayo imong sala. Ang tanaw nimo sa gulingon
Wa na kay ko, layo na kay ko sa Ginoo. Pasasala na ko atubangan sa Ginoo. O kaham, napay miingon nga wala na ko'y paglaom nga magbangko. Ingani na jud ko. Ulaw na kayo nga muduol sa Ginoo. Kuya Jerry, kay ingani na ko makasasala na ko atubangan sa Dios. Papan parikoy timan-i ang giingon sa Ginoo bisan gani karon. Nagsabot ka na parikoy nga dili pa ulahi ang tanan. Bisan unsa nakalalom ang imuhang kana bang hisgutan ang imuhang kahimtang karon, ang imong sitwasyon karon, bisan unsa nakadaghang tuig nga naglakaw ka sa imong kagalingong agi, wala dili mo ikauban ang Ginoo kay ikaw ra. Karon parikoy mismo adunay portahan sa paglaom ug pagdawat nga giablihan ang Ginoo para kanimo. Naay portahan nga giabli ang Ginoo para kanimo karon. Bisan gani karon kung nakadungog ba ka niining ato ang topiko parikoy ang atong topic, no? Dili kini aksidente nga nakadungog ka, naminaw ka, apan ang Dios nagtawag kanimo pagbalik uban sa tinuod nga paghinulsol sa atong kasing-kasing. Parikoy gitawag ka sa Dios. So, bisan gani karon, wala ka na nagpasabot parikoy nga wala nay paglaom. Kundi ang Dios kanunay naghatag og abling portahan para kanato. Nakitang mga lalaki ang binatog wala na tay paglaom nga feeling nato makasasala na tang dako. Wala na tay karapatan nga mobalik diha sa Ginoo, pero ang Dios kanunay nag-abli sa iyang grasya nga kanus-a ka mobalik kaniya. Kini ang adlaw parikoy para kanimo nga munduol kag balik diha sa atong buhi nga Dios. Timan ina parikoy nagiingon diha sa Joel chapter 2 verse 12, bisan gani karon. Karon parikoy ayaw langaya, ayaw dugaya, ayaw ugmaa, karon mismo mobalik ka diha sa Ginoo nga mga lagad ka diha kaniya. Ikaduha parikoy kanang giingon diha nga gisia ang inyong kasing-kasing og dili ato ang sapot, no? Ang atong biste ba? Sa laing pinulungan nga binisaya sapot, sa uban biste ang atong sanina. Kana parikoy naghatag kanato nga unsay naa sa gawas, no sa atong biste, pero ang gipangita sa Ginoo ang atong sulod, mao ang atong kasing-kasing. Isia ang imuhang garbo nga naa karon diha sa imong kasing-kasing. Sa karaang panahon parikoy sa Biblia makita nato sa Old Testament kung ang mga tawo magsubo o maghinulsol sa ilang sala, no ang ilang himuon, ilang gision ang ilang sanina nga nagailang nga na sila'y pagbasol sa ilahang nahimo at tubangan sa Dios. Ilang gision ang ilang bisti. Pero sa atong panahon karon dili na kinahanglan ang atong bisti mo'y gision. Ang gipasabot parikoy nga ang ato ang kasing-kasing mo'y atong gision. Unsa ba na nga gision ang atong kasing-kasing? Kung unsa man gision Kuya Jerry ang atong kasing-kasing, gision timaan nga kita magpaubos sa atong kagalingon ug ato ang ihatag balik ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Maghinulsulta parikoy, no? Kapan parikoy nag-ingon ang Ginoo, baliko nato nga tanawa, baliko nato ganina ang giingon sa bersikulo nga gisia ang inyong kasing-kasing ug dili ang inyong mga sapot. Kano man tungod kay sayon ra kaayong mahimo ang external nga ritual. No? Kung atong literal na nga bisti ang gision, sayon ra jud na kayo parikoy, no? Kitang tao ra na parikoy. Pero kung sa ato ang kinasuluran magikan diha sa sulod mismo nimo nagikan ang paghinursol, pinud-anay ka na. Parikoy, no? Sayon ra ang pagtambong sa simbahan matag Domingo. Sayon ra aron ingnon nga reliyoso kayo. Pero napaingon nga sayon ra ang pagsulti og sino ako nga taman ra jud sa baaba, no? Human pag-abot sa balay wala na, no? Napoy sayon ra ang pag-ingon nga maayo ka itang nga lalaki,
no? Diya sa gawas sa panimbalay, pero sa sulod dili makita ang atong tinuod nga pagkalalaki. Apan parikoy ang tinuod nga paghinulsol o kanang gitawag diha nga genuine repentance, dili pakitang tao kundi ang pagtugot nga tabang to ang gision or atong balion o atong bag-ohon ang sulod sa atong singkasing. Kung unsay mga dili maayot hiwi nga mga pamaagi, tol-ira diha sa pulong sa Ginoo. Unsa ang ato ang mga prinsipyo nga dili sakto baliana, no? Ug itulid diha sa Ginoo. Ang atong mga prinsipyo nga wala na haong diha sa Ginoo, usahay nagpatigbabaw ang atong mga garbo, usahay kita nga lalaki dili na maminaw kun dili ikaw ra gyud paminawon. Pari koy karong buntaga gidasig ta sa Ginoo nga maghinulsol ta, ginasikad sa pagtugot nga ato ang gision ang atong kasikasing nga kita maghinulsol atubangan sa Dios. Pari koy kini ang pag-angkon sa gawas ug sa sulod nga mingon ka nga Ginoo sayop jud ko. Di jud ang tinuod nga lalaki pare ko. Kana mo angkon ta ba sa atong kakulangon nga Ginoo mali ang ako ang pamaagi. Ginoo sayop ko. Madugay ra ko nga nagpalayo diha nimo. Nagpatig ako sa akong kasing-kasing pero karong adlaw balik ko kanimo inubanan sa kinauyukan sa akong kasing-kasing. No, sa sulod sa akong kasing-kasing nga maghinulsol ko o Dios. Ana pare koy paminawon kayo sa Dios ang imong pinud-anay nga paghinulsol ug pagduol diha sa Ginoo. Mao na pare koy ang atong unang punto nga ang seryosong tawag sa paghinulsol. Kung tinuod ta nga mobalik sa Ginoo, kinahanglan aduna tay tinuod o tinud-anay seryoso ang ato ang paghinulsol tubangan sa Dios. Ikaduha parikoy kaning gitawag nga ang kinaiya sa Dios nga naghulat kanato o kanang gitawag parikoy nga God's gracious character. Kabalo ba ka parikoy nga ang atong Dios kanunay naghulat kanato. Sa lihang moduol ta kaniya pagbalik maghinulsol ta ang Ginoo puno siya sa grasya kanunay kanato nga mudawat sa ato ang kinabuhi. No? Kung atong tan-awon parikoy ang giingon diya sa Joel chapter 2 verse 13 nga ingon siya diha nga balik kamo sa Ginoo nga inyong Dios kay siya maluluyon ug mahatagong sa grasya or mahatagong sa grasya dili dali masuko og dako ang iyahang gugma. Iman parikoy tanawa ra gud kung unsang klase ang Dios, kung unsang klase ang iyang karakter. Siya ang Dios nato nga maluluyon. Kanunay siya nga naay grasya nga iyang ipadayag dinhi kanato. Dili siya masuko og dako ang iyang gugma kanato. Parikoy ang sayop nga pag-ila sa Dios. Usahay manggod nga nung di ta moduol sa Ginoo kay naunhan nato sa atong kahadlok. Usahay sayop ang ato ang panglangkaw sa atong Ginoo, no? Ang Dios nato parikoy puno sa gugma, no? Dako usahay ang babag sa mga lalaki nga ang hunahuna nga kung mobalik no sila sa Dios o kung mobalik ka sa Dios no nay mga nga silutan o kaulawan ka sa Ginoo. Pero parikoy pagtuo sa uban nga usahay ang uban pagtuo nga ang ilang hunahuna nga ang Dios sama sa usa ka estrikto ug hait nga huwes. Tabang ambi na tong stricto kay siya sa liham mo duol ta kaniya ing-ani ato maangkon na adyoy punishment. Pero sa karon parikoy naapa siya sa karakter sa gugma og sa puno sa grasya. Ang Dios nato kanunay naghulat, no? Naghulat lang siya sa dihang kita mo duol kaniya. Sayop ang gud kanato ang atong una nga kung masayop ta, no? Istiguhon ta. Naa may disiplina parikoy, no, pero dili ing ana ang atong Dios nga kada bang grabe siya nga mosilot sa dihang kita moduol kaniya. Iman ay parikoy nga dili ing ana ang atong Dios, no. Moduol lang ta ug maghinulsol kay siya ang Dios nga mapasayloon, no. Apan aduna poy na nga gipadayag ini sa Dios ang tinuod niyang kinaiya matud pa
sa Joel chapter 2 verse 13. Unsang giingon diya sa Joel chapter 2 verse 13, siya maluluyon, tanawa ra gud, maluluyon siya nga Dios. So, kaya kanunay naghatag sa grasya. Nakitang tanan, no, bisan unsaon natong paningkamot, kay dili man jud igo ang atong pagpaningkamot. Ulang man jud ang tanan natong pagpaningkamot. Unsa man ang pagpaningkamot sa atong kagulingon nga labang atong kagulingon nga mahimutang buutan ngadto kaniya, no, dili man jud enough para kaniya kay kita tao kanunay man jud masigat, pero siya ang Dios nato nga nagpuno, no, sa iyang grasya nga kita mahimong angayan ngadto kaniya. Ug dili siya klaseng ang Dios nga dali ra siyang masuko kung unsay imuhang gibuhat sa karon. Nga ana parikoy nga ang sahay ayaw na nga ingana atong Dios na strikto, no? Dios siya sa gugma. Ikaduha parikoy, tanawa ra gud kung nakadungog na ka sa usa ka parabola, sa usa ka anak nga mausikon or kaning gitawag, no? Very common kay nadungog nato sa wali sa simbahan, no? Or nakadungog ka sa video clip diha sa imong cellphone nga about sa nahitabo sa prodigal son. Unsa bay nahitabo sa prodigal son? Tanawa ra gud dinot kayo ni nga story. No, sama sa usa ka amahan, no, sa mao nga kwento sa usa ka prodigal son nga makita nato sa Book of Luke chapter 15 nga sa layo pang anak, di ba? Ilakto na tong istorya nga naka-decide siya nga mubalik siya sa iyang amahan kay nakisala man siya sa iyang amahan. Gusto siya nga dili niya apilon ang iyang amahan. Gusto siya nga magkinabuhi nga siya ra. Pero miabot ang panahon nga nakaunahon na siya, nakaamgo siya nga dili maayo ang iyang gibuhat. Kay nag-adtos man siya sa tumang kagutom ug sa kalisod. Mo nang nakaunahon na siya nga mobalik ngadto sa iyang amahan. So, talayo pa ang iyang anak, nakita na sa amahan nga iyang anak nagpaduol ngadto sa iyaha. So, sa layo pang anak, sa gibuhat sa amahan, ang amahan, no, nagaatang na ug naghulat na sa layo kalang ang iyang anak naglakaw. So kita nato parikoy nga ang amahan wala nagdala og kanang buton o kanabang bunal nga gihulat while gahulat siya sang anak nagdala og kanang bunal, kundili ang gibuhat sa amahan, no, iyang gihulat hantod nga naabot ang anak sa tungod niya, iyang gibuhat, iyang gigakos ug iyang gipasulob og bag-ong biste. Parikoy kana nga parabol parikoy timaan kana sa karakter sa atong Dios. Nga ang Dios nato dili mag-ihap sa imong mga saypanan, sa imuhang nabuhat nga mga kamalian. Ang nakanindot lang sa usa ka anak sa dihang siya mibalik, no, gipasaylo siya sa Ginoo. Ang ato lang diri buhaton parikoy, mobalik ta sa ato ang Dios, magpaubos ta sa atong kagalingon, ug ang Ginoo andam nga mapasaylo kanato. Kining magpaubos parikoy pinaka-importante yun na nga atong himuon sa dihang kita nakasala diha sa Ginoo. Ayaw pagahiya ang imong kasing-kasing. Ipaubos ang imong garbo parikoy diha sa Ginoo. Kung gusto ta nga mo connect pagbalik sa Ginoo parikoy, duol kaniya. Kay ingana ang kinaiya sa atong Dios nga kanunay naghulat kanato. Parikoy, tanawa ra gud. Bisan ang nagpugong nimo nga sa pag-ampo ug pagbalik sa Dios, mao ang kaulaw. Usahay gusto kang mobalik sa Ginoo. No? Pero usahay gipugnan ta sa kaulaw. Side sa kaulaw ang kahadlok. No? Bisan nagunahon na ka nga dili na ko dawaton sa Ginoo kay dako na kaayo ang akong kasaypanan, dako na kaayo ako ang mga sala nga nabuhat ngadto kaniya. Apan parikoy tan-awa ra gud ang giingon sa atong bersikulo karong buntaga. No? Siya ang atong Dios nga maluluyon. Siya ang Dios nato nga kanunay naghatag og kilabihang grasya. Siya ang Dios nato nga dili dali masuko. Matod pa sa bersikulo sa Joel. Parikoy, dili siya sa sama sa unahuna sa tao. Nga dali ra kaayo manghimaraot o magdumot.
Kay nga na man yun ang tao, pero siya ang Dios nato nga dili nga na sama sa pangunaw na sa tao. Ang Dios naghulat kanimo o nga nagbuklad sa iyahang mga bukton, dili kay ang bunal. Andam siyang mudawat, no? Mudasig kanimo og mutrapo sa imong mga luha sa dihang ikaw maghinulsol ngadto kaniya. Pare ko, dili pa ulahi ang tanan nimo nga muduol ngadto kaniya. Kay matod pa sa atong ikaduhang punto, ang kinaiya sa atong Dios kanunay naghulat kanimo. Nga kanus-a ka mo balik ngadto kaniya kay siya ang Dios nga puno sa gugma. Diba pare ko, nindot kaya nga to ang topic karon kanon nga pangunang punto nga atong gisgutan kaning gitawag nga kaning ang seryosong tawag sa paghinulsol. Na bang gitawag ta sa Ginoo ang balik kaniya o gikinahanglan tang maghinulsol ngadto kaniya. Ang ikaduha parikoy nga giingon diha sa ato ang topiko karon nga kinahanglan nga mailhan nato unsay kinaiya sa Dios. Ang iyang kinaiya kanunay naghulat kung kanus ata mubalik ngadto sa iyang piilan. O sa dili pa ta muadto sa ato ang ikatulo, ikaupat nga punto, maminaw sa tag-usa ka awit. Sa dili pa muadto parikoy. Ug ato sang paminawon ang ato ang theme song sa Family Matters. Magbabalik ang Family Matters dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. Ang Diyos ang nagbuo at nagdisenyo sa diyang kay ganda at mahalagang pundasyon. Tayo ay bahagi ng dakila niyang plano. Oh, pamilya, tayo ay manalangin. Panginoon, maghari ka sa aming tahanan. Panginoon, ikaw ang manguna sa aming buhay. Ang pag-ibig mo ang aming kailangan. Ang salita mo ang aming gabay. Kung ikaw ang kasama, sigurado ang tagumpay. Sa gitna ng pagod at ingay ng mundo, may isang silungan na laging totoo. Hindi man perpekto at minsan hindi nagkakasundo, babalik at babalik pa rin sa'yo. Oh, pamilya, tayo ay manalangin. Panginoon,
At kayo pa rin ay nakikinig sa 1116 DXAS Radio Komunidad. Po ang programang Family Matters at ako po ang inyong kasama, ang inyong parikoy, Jerry. Mga parikoy, ang DXAS ay isa sa mga himpilan ng Far East Broadcasting Company at kasapi sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang FEBC ay isang non-profit, non-commercial, and donor-based radio station. Dahil sa katapatan ng ating Diyos at sa inyong partnership, tayo ay nagpapatuloy sa paghatid ng mabuting balita ni Kristo. Kaya naman mga parikoy, inanyahan namin kayong maging bahagi ng ating radio ministry. Pakiscan po ang QR code ng ating GCash or bank account para sa inyong donation. Please send us a message para ma-acknowledge po namin ang inyong mga donation. Maraming salamat po parikoy sa inyong partnership and God bless. Ayan mga parikoy. Sa dili pa ta muadto sa ato ang part 2 sa ato ang discussion parikoy, no ato sang i-greet ang ato ang mga masugid na taga-subaybay, ang ato ang mga listeners karong buntaga. Kung ikaw karon nagapaminaw diha karon sa Zamboanga, labi na diha sa Tumbungan, Talon-Talon, Santa Maria, Kutob, no, Tumaga, Kutob sa 98 barangays. Kumusta? Kumusta po kayo mga parikoy? At syempre, last week, no? Marami tayong mga listeners last week. Mga ato ang topic nga nagaingon nga leading by example o kanimbang pag-lead nimo nga maayong ehemplo. No, happy listening po kay Pastor Efren Sarsalejo o sa ato ang igsoon nga pastor Stora nga si Stora Mercy Baya Pelicano nga naa diha sa Tibalog, Davao del Norte. Happy listening sa inyo ha. God bless. Ug sa tuang igsoon nga si Brother June Mark Sanchez nga na-bless siya sa maong topic last week. Kung ikaw po nagapaminaw karon o syempre sa akong igsoon po dahil si Pastor Jesse Baya nga naa diha sa Dumalinaw, Pagadian. Happy listening sa imuha kapatid. Salamat sa pagpaminaw sa atong programa. Kung ikaw lalaki nga nagapaminaw sa atong online, no? Hello sa imuha, kumusta? Magpadayon ta diha sa pagpangalagad sa Ginoo, kanasayod ta nga wala gyud tay mahimo kung wala ang tabang sa Ginoo. Hinaot nga ubanan ta kanunay, uban sa grasya, ug ang Dios kanunay magagiya sa atong kinabuhi. Ug maora to mga parikoy, dang salamat. O syempre sa ato ang mga igsoon diha sa Basilan, sa Sulo ug sa Tawi-Tawi, no? Ug sa lain-laing parte sa ato ang kalibutan pinaagi sa live stream. Salamat kayong tanan and God bless. Ayan, parikoy. Kanina parikoy, bubalik lang tano, ito ang gisgutan. Ang ato ang topic nga makita diha sa Book of Joel chapter 2 verse 12 hangtod 13 nga ang pagbalik sa Dios kinahanglan magsugod sa tinuod nga kasing-kasing nga paghinulsol. Motong una, kung ang atong Dios, ikaduha nga punto, no, dili siya ang Dios nga nagdalag bunal, kun dili Dios siya nga maluluyon ug tanda mo dawat sa dihang kita mangayog sa iyo. Karong butanga parikoy atong ipadayon, no, ang ato ang topic. Side baka parikoy sa atong ikatulo nga punto, kaning gitawag bitaw nga ang epekto sa pagbalik sa lalaki sa iyang panimalay. Kung makita nimo unsa gyud epektong kung ang lalaki mo balik sa iyang panimalay. O kanang gitawag parikoy nga ang dakong impact of a returned man o the impact of a returned man. Unsay impact ni ana sa dihang ang lalaki mo balik sa iyang panimalay. Unsa ba ning panimalay nga gisgutan nato karon parikoy? Nasahid ko parikoy nga ang unang prinsipyo nga atong makita diya sa Joshua chapter 24 verse 15. Sagara ng uban familiar kayo nga kani nga Bible verse. Diba giingon diha ni Joshua, no, as for me and my house, no, and my house we will serve the Lord. Nga kinahanglan jud nga naglisayl si Josue nga siya og ang iyahang panimalay mo serve diha sa Ginoo. Ana parikoy nagulagway kana nga ang lalaki isip espirituhanong pundasyon. No, diha sa
panimalay, ikaw lalaki, ikaw jud ang mulid as spiritual leader. No, mauna ang dapat parikoy. No, ang bana sa o amahan mao ang thermostat sa balay. Sabay function sa thermostat, mo control sa temperature na parikoy. Tan-awon kung ubos ba o taas, no? Kung bugnaw na ba o init. So ang buhaton sa usa ka lalaki, leader diya sa panimalay, siya ang nagdala. No, siya ang nagatan-aw kung wala na di ay diha sa init sa pagpangalagad, siya ang mudasig, no? Kung ang lalaki tan-aw ra god, kung ang lalaki gubot, init og ulo og layo sa Dios, sa metabo, mapiktuhan ang tibuok pamilya. Mao na ang mahitabo parikoy, no? Mabalaka ang asawa og mawan-an og pahulayang spirituhanon ang mga anak. Bisan ang mga asawa mapiktuhan og ang mga anak usab mapiktuhan. Apan kung ang lalaki parikoy magluhod og magpaubos sa Ginoo, no? Kabaton siya og kalinaw, seguridad og kaayo sa Ginoo ug diha mo flow diha sa iyahang tibuok panimalay. Tan-aw ra gud. Kung ang lalaki di ay unahon niya ang Dios ug nubanan sa pagpaubos, ang Dios magahatag og kalinaw, feel ang iyahang panimalay. Mao na parikoy nga kinahanglan sa usa ka lalaki mao ang espirituhanong pundasyon o kanang thermostat diha sa panimalay. Man itong giingon ni Joshua chapter 24 verse 15 ang giingon, "As for me and my house, we will serve the Lord." No? Atong sundugon, ato ang dasigon ang ato ang kinabuhi ang atong kasing-kasing sama sa paghimo ni Josue sa iyang panimalay. Ikaduha parikoy kaning pagputol sa malisod nga mga kaning gitawag bitaw parikoy mga curses, no? Kaning mga tunglo. Unsay dapat natong himuon kitang mga lalaki? Ato ang putlon ang mga generational curses. No, kung ang usa ka lalaki mobalik sa Dios, iyahang gihimo ang usa ka desisyon nga magbag-o sa dagan sa kasaysayan sa iyang pamilya. Mao ni nakanindot. Kung ang lalaki mobalik diha sa Dios, madala jud niya ang iyahang panimalay. Ug ang tunglo nga nadala kaniadto sa mga katigulangan dihang orasa putlon. Kung ang kaniadto parikoy, no, naapa diha nagumon sa bisyo, kalagot, hiwi nga kinaiya nga napasa gikan sa miaging mga henerasyon, no? Kapan mahimong maputol kana pinaagi sa grasya sa Dios sa dihang ikaw mismo mubalik ngadto kaniya. Parikoy, ikaw ang paglaom nga diin unsa katong tunglo nga nag subay sa tunglo kaniadto pan kung ikaw mismo lalaki mo decide nga mo follow diha kang Jesus, maputol gayud ang tunglo diha sa imong panimalay. Tutian ka ikaw parikoy. O na parikoy ang atong buhaton. Ikatulo, no, parikoy nga dapat jud nato kita mismo ang mo dala ni ana. Mga parikoy timan ikini. Kung ang usa ka lalaki mo balik sa Dios, tanawa unsa metabo. Dili lang siya ang maluwas. Kung ikaw mag-una nga mo desisyon, mo decide ka mismo nga mga lagad di sa Ginoo, maapil yun ang imuhang panimalay. No? Dili lang ikaw ang maluwas o mabag-o. Til ang imuhang tibuok pamilya nga panalanginan sa Dios. Kung ikaw ang amahan o bana nga moampo o magpaubos sa Ginoo, parikoy makita sa imong asawa o mga anak ang kausaban. Mabless sila parikoy. Makita nila nga ang leader sa panimalay adunay kausaban. Kaniadto nakita nila nga dili makapanalangin ngadto sa ilang mga mata, ngadto sa ilahang sitwasyon. Pero sa lihang ikaw mismo nakakaplag diha sa kaluwasan gikan sa Dios, uban sa tabang sa grasya sa Dios.
Kita sila nga, uy, nagbago na siya. No, makita sa mga asawa, uy, ako ang partner, ako ang bana, unsay tawag ba sa imuha, malipay sila. Kung malipay ang imong asawa, unsa pa kaha ang imong mga anak. Parikoy, tan-awar god, ug paminawa. Ang panimalay nga dugay o nga wala diha nangalagad sa Ginoo, wala jud kalinaw. Apan kung ang panimalay nga adunay lalaki nga nagpasakop sa Dios, mao ni nakanindot. Kung ang lalaki nga nagpasakop sa Dios, sa metabo, mahimong masaligan or ana bang mahimong panalanginan og maayong puy-an diha sa presensya sa Ginoo. Ug ang panalangin mo dagayday sugod sa imuha pilna diha sa imong mga sakop sa panimalay. Dili lang nga naluwas ang imong kagalingon, parikoy. Kung dili imong gitukod ang usa ka maayong pundasyon alang sa kugmaon sa imong mga anak, iman-ina. Ngunay nakanindot parikoy sa atong ikatulo nga punto. Nga ang epekto sa pagbalik sa lalaki sa iyang panimalay. Mao na yung pasabot na nako ganina parikoy. Kung ang lalaki, nga kaniadto barumbado, dili gyud mabless ang iyahang asawa o iyahang mga anak, mao ni panimalay. Pero sa lihang mobalik nga adunay pagtul-id, pagbag-o sa metabo, adunay kalinaw ug panalangin nga modagayday gikan sa imong panimalay ug ang kaluwasan usab dili lang ikaw ang maluwas kundi mo feel gayud ang imong panimalay. Ano man kay mabless man siya sa imuha. Para nindot kayo sa usa ka lalaki o usa ka leader sa panimalay ang magbag-o o mausab diha sa Ginoo. Kay maapil jud diha sa panalangin sa Dios. Mao na parikoy. Ang atong ikaapat ug ang atong katapusan nga punto karon parikoy ang kaning gitawag nga paglapas sa garbo ug kaulaw. O kaning gitawag ba overcoming pride and shame. Ano man jud nga atong i-overcome kining atong pride ug kaning ato ang kaulaw. Abi niyo parikoy kaning giingon diya sa James chapter 4 verse 6 nga nag-ingon, God opposes the proud but shows favor to the humble. No, tinuod gid kana nga pulong parikoy nga iyahadyong ipakaulawan o ipaubos katong mga mahipatason apan iyahang kaluy-an kadtong nagpaubos sa ilang kagalingon. Parikoy diri na to makita nga ang maling sukdanan sa pagkalalaki usahay ta mga lalaki abi natog okay na pero naay mga mali di ay mo nang maling sukdanan kaning false masculinity, no gituluan kita sa katilingban, makita sa palibot ba nakita kitang mga lalaki gituluan nga ang tinuod nga lalaki usahay mao ni atong madungog kinahanglan nga isog. Mao na ang ato ang makita. Di ba madungog na to sa ato ang mga katigulangan dong dili jud dapat nga magpalupig ka, dapat isog ka kay ikaw lalaki. Kinahanglan dong nga ikaw dili daling mahilak. Dapat dong nga kinahanglan nga kayo pakita nga humok ka. Kung dili dahi ka, dili ka daling magpaubos. Dili ka daling magpadaog-daog dong. Man ina. Mo na ang tunlo sa palibot kanato. So mali na siya parikoy when it comes sa ang pagkalalaki. Ug dili mo angkon mo ning last. Di ba natin madungog sa uban nga dapat kitang mga lalaki dili mo angkon sa ato ang mali o sayop. Tinuod ba na? Mao na tulti, mao na tambag sa palibot or sa ato ang kalibutan. Pan parikoy kini nga klase nga garbo or pride mao ang pinakadakong hilo or lason din na siya parikoy. Nga ang na-inject sa atong nahuna nga mao na ang dapat sa usa ka lalaki pero dili na tinuod. Dako na siya nga bakat di ay hilo na lason din na siya nga maoy naguba sa daghang kaminyoon o relasyon sa pamilya. Labi na ning katapusan parikoy nga kung unsay sayop, kung unsay sala, ayaw jud ang kuna. Dili na tinuod parikoy. Mauna parikoy ang mali nga mga
sukdanan sa pagkalalaki. Kung naa kay nadungog ng ana nga mga ambag, kung naa kay nadungog ng ana nga mga saying sa usa ka lalaki na dili opposite siya sa pulong sa Ginoo, ayaw jud na paminawa parikoy. Kung dili asa ta maminaw, biha lang yun sa pulong sa Dios. Ikaduha parikoy kani giingon nga ang tinuod nga kalig-on sa usa ka lalaki, kung saan tinuod nga kalig-on o kanang truth sa usa ka lalaki, kani di ay pagpaubos. Kani bang practice humility. Kinahanglan kita mga lalaki dili magpataas, kung dili kita mga lalaki naata sa karakter sa pagpaubos. Nga naman dahil diya sa pagpaubos, kay mauna ang tinuod natong strength or mauna ang tinuod natong kusog kitang mga lalaki. Ang tinuod nga kaisog parikoy, dili ang pagtago sa sala. O pagpakaroon ingnon nga walay problema. Ina, dili na tinuod din kaisog parikoy. Pero ang matuod nga kaisog, saman, mao ang pag-ingon, muangkon ka sa imuhang sipyat. Ngamingon ka sa imuhang asawa, sa imong mga anak, o miskin sa imong kagulingon. Ngadto sa Ginoo ba kanang nakasala ako og nagkinahanglan ako og tulid og tambag gikan sa Ginoo. Kay ang tinuod nga tambag gayud makuha ra gyud nato diha sa Ginoo. Wala na ilain. Mauna ang pinaka perfect nga tambag nga ato ang maangkon. Mao ra gyud ang pulong sa Dios. Mauna parikoy nga ang tinuod nga kalig-on naa gyud sa pagpaubos. Kay ingon pa ganina sa atong bersikulo parikoy unsay giingon diya sa James chapter 4 verse 6. God opposes the proud. Mao nang parikoy kanunay natong timan-an. Nga kanibang giingon parikoy nga ang pinakadakong gubat sa atong giatubang matag adlaw kita mga lalaki sa matag adlaw mao ang atong garbo jud. Usahay mao kini ang naghatag kanatong kadaot tungod sa garbo. Usahay maski nahibal-an na nato nga nasayop ta sa atong asawa ug sa atong mga anak, dili gihapon ta mopadayag o dili ta magkikita ba sa atong pag-ingon kanabang mingon ta nga saylo ako, no? Dili ta makaingon ana anuman tungod sa garbo. So, bation nato nga mabawasan ang atong pagkalalaki. Apan karon buntaga parikoy sa atong #Monday karon sa atong edition, no? Ipahinomdom nako kanimo parikoy nga sa mata sa Dios ang tinuod nga kalig-on mao ang pagpaubos gayon. Wala may mawala sa atong pagkalalaki parikoy kung kita mga ipasaylo. No? Sahay dili na nato kaya anuman tungod sa garbo sa usa ka lalaki. Parikoy naaba ka ni ani tong pangayoon diya sa Ginoo nga mawala ni pulihan sa Ginoo nga kita adunay kasing-kasing nga kaning kasing-kasing nga mapainubsanon dili magarbuhon kanunay sa atong isig ka tawo. Parikoy ang pag-angkon sa imong kasaypanan o sa imong mali ug ang pagbalik sa Ginoo dili ang pagpakita og huyang. Dili na pagpakita og huyang. Kundili mao na ang pagpakita og lig-on ug maalamon ka nga leader sa imong pamilya. Kung mao na ang ato ang kusog day parikoy. So timan-i parikoy ang ato ang mga gisgutan karon. I hope and I pray nga ato anang ma-apply sa atong kinabuhi. Gusto nako parikoy nga ato tong mahinumduman. Unsa gitong una parikoy? Ang una parikoy ang seryosong tawag sa paghinulsol ug ang atong ikaduha mao ang epekto sa pagbalik sa lalaki. Oy katulod ito, ikaduha kaning giingon nga ang seryosong tawag sa paghinulsol ug ang ikaduha mao ang kita gayud mobalik diha sa Ginoo sa part 2 nato. Ug ang katapusan parikoy ayaw jud kalimti nga ang makapadaot sa ato ang kinabuhi mao jud ang atong garbo. Nasayad ko parikoy nga niining buntaga natay dapat natong i-apply sa atong kinabuhi. Unsa may i-apply Kuya Jerry mao ni parikoy. Nga makita nato same sa Bible verse, no? Sa Joel chapter 2 verse 12 to 13 nga nagaingon kanunay nga ato ang ipaubos kanunay ang atong kinabuhi, no? Ato ang lisiun
dili lang bistri kundi ang atong kasing-kasing, no? Number 1 parikoy, susiha ang imong kasing-kasing adlaw-adlaw. I-check nimo, examine nimo ang imong heart parikoy. Kung man parikoy nga ang pagtahod kadyot sa imuhang matag adlaw aron mangutana ka sa imuhang kagalingon ug liha sa atong Dios nga Lord, okay pa ba ni ang akong heart? Napa ba ni sa sakto nga pamaagi, no? Check nimo kanunay ang imong heart parikoy. Ikaduha parikoy, biyae ang mga tago nga sala. Naatay mga sekreto nga mga sala diha sa Ginoo wala joy matago o malilong. Kana bang walay secret. Matago man na sa imong asawa, matago man na sa imong mga anak, matago man na sa imong mga amigong mga parikoy, pero diha sa Ginoo wala joy matago. O na, gidasig ko ikaw parikoy, biyae ang imong mga tago nga mga sala. Ikatulo parikoy, mauni nga pangayo og pasaylo sa imong pamilya, no? Managiingon nga usa ka mga pasaylo diha sa Ginoo, duula usab usa ang tao nga diin nakabuhat ka og sala, no? I-check sa kung naa ba kay nabuhat og sala, ba kay nabuhat og sala diha sa imong pamilya, sa imong mga anak, pangayo pasaylo. Parikoy, seek forgiveness at home. Kung nakahimo ka og kasaypanan sa imong asawa o sa imong mga anak tungod sa imong garbo o kalagot, ipaubos ang imong kaugalingon parikoy. Ang pag-ingon nga pasaylo ko, iman iparikoy, usa ka dakong step sa pagbalik sa Dios. Mao na timailhan nga ibalik ka sa Ginoo. Palihang ikaw mangayo og pasaylo sa imong mga mali nga nabuhat kaniadto og ingon ka nga ako nang tarongon ang ako ang pagkalalaki diha sa imong panimalay. Ika-upat parikoy ug ang katapusan mauni nga usaba o pag-usab sa adlaw-adlaw nga batasan. Or kaning gitawag parikoy nga walk in daily obedience. Namang usahay parikoy nga matag adlaw na ay challenge sa atong kinabuhi. So gitesta o diha day pamaagi parikoy gisukod ta kung gi-follow ba nato ang sugo sa Ginoo. Mao na nga importante di parikoy nga dili ang atong kagalingon mo'y matuman, ang atong will dili pwede nga matuman. Kun dili unsa ang matuman, ang will ni Lord ang matuman. Mao na parikoy nga maglakaw ta lalom diha sa pag obey sa Ginoo parikoy. Ang tinuod nga pagbalik sa Dios parikoy ginaubanan sa aksyon. Dili kay ingon lang sa pulong. Yung Lord, mo balik na ko nimo, magtarong na jud ko akong pagkalalaki. Dili lang kutob lang sa imong baba, kundi inubanan jud og buhat. Mo ni action. Parikoy sugdi ang adlaw-adlaw uban ang pag-ampo. Kay usahay parikoy na usahay maglisod ta sa pagbuhat nganuman kay wala tay ampo. No importante day ang ampo nganuman ang ampo parikoy mauna ang ato ang garantiya nga ubanan ta sa Ginoo sa ato ang mga kahuyang sa ato ang kinabuhi. No, magbasa ta og mga Bible verse parikoy, magbaton tag daghang mga Bible verse ug imong imemorya mao na gitawag parikoy nga memory verse parikoy. Og kung naa ka ni ana, dili ka dali-dali madala sa tentasyon nini sa kalibutan. Kung kanunay ka magpakita og kaayo sa imong isig katawo parikoy, labi na sa imong pamilya ug sa imong asawa. Parikoy, ining mong taga, gidasig ko ikaw, uban diya sa kasing-kasing, no? Kasing-kasing sa usa ka mahan, no? Bana, batanon o lolo nga naminaw karon, no? Kung naaman ta sa ingani parikoy, nga panimuyo, ayaw pabilin diha sa sala. Balik diha sa Dios. Ipaubos ang atong kagulingon, mangayo tagpasaylo, maghinulsol ta, kay ang Dios kanunay naghulat ug andam siyang mopasaylo kanato, no? Bisan ginahasi ka sa kaulaw sahay kana bang ginapahinumduman ka nga ulaw kayo kay lalaki kung anong mangayo man kung anong ako muning buhaton. So, parikoy dili na siya huyang kun dili mauna sa tong giingon diha sa kaupat, mauna ang atong sugliay. Basin magunahon na ka parikoy nga layo na kaayo ang imong kahimtang karon. Wala na ipaglaom nga magbag-o ko, Kuya Jerry.
akong usbon. Parikoy, dili pa ulahi ang tanan timan ina nga habang buhay may pag-asa. Minawa kini parikoy nga ang Ginoo parikoy nag-ingon karong adlaw bisan gani karon. O mao na ang una natong gihisutan ganina. Bisan gani karon di pa ulahi ang tanan. Karong adlaw no. Ang tanan nga unsa imong kahimtang ang Ginoo andam mo pastaylo. Nga naman ang Ginoo grasya. Mao nga atong tuuhan nga mas dako kaysa imong pinakadakong sayop. Mas dako ang Dios kaysa sa imong kahimtang karon. Dili siya nagulat aron silutan ka timan ina. Kun dili nagulat siya aron bag-ohon og panalanginan ang imong kinabuhi. Iya pagduduha parikoy. Lakang karon sugdi sa pagtikang sa pagbag-o ug balik sa iyahang presensya. Karon mutaga parikoy diri la kukutob ug hinaot nakitang tanan mapanalanginan niining ato ang gisgutan karon. Ug karon buntaga magaampo ta diha sa atong buhi nga Dios. Among Dios nga amahan, nagapasalamat ko kanunay sa imong gugma, sa imong grasya, nga imong kanunay gipabati sa matag usa. Labi na sa mga parikoy o Dios nga naminaw karon. Ko ang giampo o Dios nga sa tanang mga lalaki karon kung naa man sila sa sitwasyon nga dugay na silang niundang sa pagpangalagad, layo na kay sila o Dios diya sa piilan, upan karong orasa akong giampo nga imong pahumuko ng ilang makasing-kasing nga sila Ginoo magbaton o mubalik diha kanimo uban sa landong sa imong presensya. O Dios, kanunay ikaw naghulat kung kanus sila mubalik diha sa pagpangalagad. Kung ibati sila Ginoo nga walay kalinaw diha sa panimalay, tungod kana kay layo na sila sa imong presensya. Apan ang tinuod nga kalinaw Ginoo naa lang gyud diha kanimo. Una Lord nga nanginahanglan gyud mi sa imong presensya. Kung ginaampo sa tanang mga parikoy karon nga sila Ginoo makabaton og kalinaw, lipay, kadasig diha sa panimalay. Ikaw o Dios nagdisenyo sa mga lalaki nga mahimong ling-on nga leader o dili huyang nga leader. Kung dili o Dios, anaa gayud diha sa imong presensya Ginoo. Kung sa kining tanan Ginoo wala gyud kami mahimo kung wala ang imong tabang. Kining tanan Lord among gipangayo kanimo pinaagi gayud sa imong grasya ug kaluoy. Sa pangalan ni Jesucristo ang among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Dahang salamat parikoy sa inyong pag-uban sulod sa usa ka oras sa atong programa sa #Monday Edition. O karong buntaga di ay atong ginagreet ang atong mga parikoy nga naga-birthday. Dili man ako maisa-isa pero happy birthday kanimo parikoy kung asa man ka karon ang mga pag-ampo nga ang Dios magauban ug magapanalangin kanimo. Ug dili po nato kalimtan ang atong mga technical team sa pagpasalamat. Salamat sa ato ang Kuya Romel Paulino o Kuya Rolando Alfonso. Abangan mga parikoy ang susunod na programang Radyo Singkauman kasama si Otto Mubin. At tuwing alas 9:30 ng umaga, Lunes hanggang Sabado, ang Family Matters ay makakasama nyo. Muli parikoy, no? Kanito man nga ang inyong parikoy nagapahinumdom nga ang lalaki nga naay pag-ampo sa Ginoo dili gyud maguba ang pundasyon. Muli akong inyong parikoy, ang Family Matters ay kasama nyo sa pagtataguyod ng pamilyang Pilipino. God bless and bye-bye.